Hi, hello, hello, may buntag, may utabing hapon yun ng tarandra, mga bayt, kung asa mo muna mo tamay paglantaw karon sa akong video. Ang yung silingan ng mga bayt, na napodos ko sila mga bayt, kay gawa sa asawa ta, kusinira man po ninyo silingan karong mga panahon na. Siguro pa sa akong gikaingon nyo kaniya to, batatas is life, yun siya mga bayot, diri mga bayot, o guwa man gani kay abuhan ra ngayuta mga bayot, o man gani kay mga pagul mga bayot, o mong kay barbecuehan sa luyo mga bayot, o kinahanglang isugba-sugba mga bayot, di nga mabalaka mga bayot. Maskin pag yung mga bayot, og wala ni sila, o kurente din mga bayot, basta naalang kay lighted dira, o kanang posparo mga bayot, makasugba ka. Sama ni mga bayot og hidlaw yung silingan mga bayot og turtang talong mga bayot no kanang sinog bagid mga bayot ba so way pagduduha mga bayot nakita mo ko sa ilang refrigerator din mga bayot nga daghan kay vegetable mga bayot ipang tungtong nako dinhi sa buhan kaning gitungtungan aning mga tanaw na mga bayot mo ni tungtunganan unta mga bayot ana bitaw mga butang sa lamisa mga bayot og naagyoy main recipe mga bayot kanang mga karne mga bayot mga isda mga bayot mo ni butangan dra sa tunga-tunga na lamisa mga bayot nya kay namo po sila daghan ani mga bayot dahil na ilang sugbaan mga bayot dahil po nang ilang itungtong sa lamisa mga bayot kay og imo ning gamiton mga bayot og sugba mga bayot pareha po ni sa akong dagway mga bayot daghan kaayong talong to mga bayot og brown na po daw hapit tagi taon malagtom ba lamig gid ta kanila bugon og suka mga bayot butag bitsin og asin mga bayot no pero sila diri mga bayot dili na mga bayot ang ilang isulaan ni mga bayot asin ra gid tawon abtag pipila ka minuto mga bayot sabay pagduduha gibutang na sa plato ni Celestina mga bayot kay naluto naman kana mga gagmay nga yung nakita dira mga bayot kito nang mga halang-halang bitaw nga atsal mga bayot daghan man kayong mga sobra-sobra mga bayot aron magkaon tanan mga bayot akong gisugbag tanan basta gani na mo itong karandra mga bayot nga naay barbecuehan mga bayot di na sila mag-order diri og mga barbecue kinahanglan sila na lang maggamit-gamit o magluto-luto ng mga bayot og ibutang sa lamisa ay nalang gid mo katingala mga bayot og nganong kanunay kung magbubo aning sisunoy nga diri mga bayot gumikan kay kanin sila mga bayot di gina sila mabusog mga bayot og way karne mo na ang karong mga panahon na mga bayot diri abunuhan na puno ko na yung karning baka mga bayot pinalit sa akong kapika sa ilong atong niagyang adlaw mga bayot no gidipros niya daan mga bayot ayan siya nadto sa iyang shop mga bayot mo nang wa na ni ice mga bayot klaro pagka istorya kanirang sisunoy nga mo ako ang gibutang mga bayot dinan ako ni asinan mga bayot kay kaning usa ka sisunoy mga bayot kompleto na nanay aho sibuyas si Bombay dra mga bayot asin og bitsin isit aside din ako na dira mga bayot kay musog-uswag sa ko diri sa akong panitunon basta magpanut-panit na gani mga bayot di na magpalakan sa iyong silingan mga bayot kay mananggiay mo ko kaniadto mga bayot ug magsanggi-sanggi mga bayot kanang buging mga bayot may man po kay kumupakpak mo nang dili na nako ni king mga bayot gumikan kay sisi ro man kay trabaho amo si pag-init bita-bita mga bayot ay gloves na inyong silikan mga bayot no kay daghan kay kung inibtan og lansang mga bayot napay mantika mga bayot nga mo pilit ani nga ko ang kapanitan mga bayot ang inding mga bayot mura ba kog gibutig-butig mo nang hipalit nga ko ang kapika sa ilong mga bayot o gloves mga bayot ito isang adlaw mga bayot atong pag-adto niya city mga bayot aw miningaw na siya og magluto-luto ka pag gamit na ng gloves kay ako lagi yung gipalitan mga bayot kay mahadlok na siya mga bayot og dili na skin so soft inyong silingan ba bita-bita mga bayot ay nga ko ang kapika sa ilong mga bayot so hay jud kay mga bayot grabe gyud kay na siya mo kana bang mo kwan jud siya mga bayot nga inana man gud sila diri mga bayot kanang tanan ihatag nila mga bayot tanan og unsa gani ikapugong anay mo kapanitan aron di lang gyud ka madisgrasya di lang gyud na ma daot-daot na imo ang kapanitan bisag daot na daan mga bayot mangita na slag pang pugong-pugong ba pila lang po din ako gatsan mga bayot kakungangan mga bayot ganahan siya mukaon aning nay atsal bitaw mga bayot bisag dili na siya hinog-hinog mga bayot murag crispy manggod pud kanon mga bayot anang half cook ra ni nako di mga bayot mo nang wa na pagod-pagod sa mo kani adto ani mga bayot isagol ra mo nigbami karon mga bayot isagol-sagol na mo isugba na namo diri sa planetang akong natungtungan humagpanit-panit mga bayot minusog-uswag na ko diri sa buhan na pud mga bayot no kay gitag-angan na pud ako na ning garang-garangon nga ambot unsay ngalan ani sa ilang mga bayot nakalimot man ko kay kamuha ni kaniadto mga bayot og dinhi ta ko re mo nagikaingon mga bayot og kalha gyud ni walay lana diri sa lubi mga bayot no mo nang bater-bater ang ako ibutang mga bayot kay lami gyud tawon mga bayot kan uning steak mga bayot nga karning baka mga bayot og bater mo imay paduyog na ang mantika maski pag kaniadto sa mga bayot bisag baka mga bayot nga mabakilkil mga bayot asin og bitsin ra na ipaway mga bayot og magtula-tula man gani o maghimo man gani og nilatan mga bayot sangig ra gyud tawon og tanlad mo yamong paaway anang lamas mga bayot pagka humagkaon mga bayot magtulo-tulo mo po na among singot og sipon bita-bita mga bayot to kini ato sa mga kabukiran mga bayot o ordinaryo gani nga adlaw mga bayot digin mi kakaog karning baka mga bayot og namang gani na bakilkilan ng silingan nga baka mga bayot dira pa mi makapangambit dinhi sa planeta kang natungtungan mga bayot og unsay ganayahan nimong karniha mga bayot basta naa lang na available sa market o city o basar-basar mga bayot maupalit na sila mga bayot dayon ilan ang ibuo sa refrigerator mga bayot anha na sila mo donda ng refrigerator mga bayot og magluto-luto na sila bita-bita mga bayot oy diri mga bayot ang ilang basar bitaw mga bayot walay karning baligya kasagraan ang ilang basar-basar diri mga bayot mga pickled ba nga mga vegetable mga bayot og baligya mga bayot mga cheese mga bayot din mga patatas mga bayot mga vegetable hagbay naman po kog balik-balik sa ilang basar diri mga bayot wa gyud ko kakita mga bayot kusa tuwa pa mga bayot palingki ba wa gyud ko kakita mga bayot nga naay gilatag din nga daghan kay pagkaista og mga daghan kaayong pagkakarne
Ug naman gani isda mga bayot naran na sa kilid sa karsada ibaligya mga bayot no, pero di na po na maabtan mga bayot og 5 ka oras silang pinundo mga bayot kay mga dubok man punay lang isda din ha mga bayot, langawon man pod og kanunay pundo ni sa gawas mga bayot no, kasagaran gid diri mga bayot, market o dira sa city gid ba. Human na mo kaon-kaon mga bayot, sigon pa sa kung kapika sa ilong isuroy min niya mga bayot kay morar gyud taon may bais diri mga bayot nga gibuos kanunay sa balay no. Wa pa gyud kayo tantong naulian si Karina mga bayot pero among gigawas. Bita-bita mga bayot ay na lang mo katingala din ha mga bayot nganong nagdaghan ni silang tubig, wanis sila tubod rebo gaulan mga bayot na pero ang tubig mga bayot kabusagak. Klaro pa ka istorya, tanang tubig ninyo nakita din mga bayot, o may tubig nga hinugasan mga bayot, pero kaning tubig mga bayot, painom na. Bisag asa ka atong kanto mga bayot, di nakakinahanglan mo palit og mineral water mga bayot, gumikan kay free ran nilang mga tubig dire. Manhidin mi din sa Victory Park mga bayot no. So okay na ni Karina mga bayot, before mo sakay yan ang maglupad-lupad ra mga bayot nga machine mga bayot, amo sang deposituan ang card nga amo ang pinalit po din he. Walay kwarta-kwarta diri sa mga station o kung sa isakyan ni mo dira mga bayot, kung dili ka na rang card mo imong ihatagan ng nag-operate anang aning nani bitaw mga bayot, o dayon nila ra nang i-barcode mga bayot na automatic makasulod na ng bata din ha mga bayot og pila ka oras mo na ipasulod mga bayot, pero dali ra pud lagi kayo mga bayot, katulong tuyok mga bayot man na. Bita-bita mga bayot ay nahimot ko aning nag-operate ani mga bayot ba kay nakaingon siya mga bayot og Chinese ko mga bayot kay pikot-pikot man kog mata mga bayot, bisan og dili puti-puti inyong silingan mga bayot, bisag asa ko adto mga bayot basta ka makapagpostura bitaw ko mga bayot, makapanamit ko mga bayot. Kanang digod pud ingon nga murag yung dunya mga bayot nga wa ka palit og gold mga bayot, toy inana yung silingan mga bayot umugawas-gawas mga bayot kay mamintal man pugos akong nagwayan mga bayot, hiningon tong nag-operate atong isa ka machine mga bayot og Chinese ko. Hintubag po niya ako ang kapika sa ilong mga bayot nga dili na siya Chinese kung dili Pilipinsi man na nila mga bayot. Mo nang hiningon po to hintubag po tong babae mga bayot og nakaingon siya og Chinese kuno ko mga bayot kay mo lagi po ning gitabunan ning kuang mata-mata murag kanunay napakan og tambuyugan ba o di tambubuan. Bita-bita mga bayot ako nalipong aning gisakyan ni Karina mga bayot, hindi ko ganahan mga bayot mo apil-apil og sakay. Paglanto na ko ni pikasahid mga bayot, nakaingon kog naunsa mga bayot nga gisigit man naday tulo ka buok bata murag dilagita mga bayot sakay adi mga bayot, o murag ako'y hinlugwa nga kuwang mga spirito mga bayot nga galantawan ni mga bayot no nya kanunay pagyud tawo ni silang kasyagit mga bayot nga no sakay man pud mo din ang tawo og din nyo kaya. Si Karina mga bayot demanding gyud kayo mga bayot kay naanhin lagi mid din ni mga bayot, gusto siya mga bayot nga kami kunong duha mag-ride mga bayot aw saway pagduduhain sakay ko aning pato nila dire mga bayot nga di mo tani mo lupad kaayo mga bayot, abot ami sa langit mga bayot kay namo pud sila oy paubos pataas mga bayot, pero ang yung silingan mga bayot bisag kadjot ra kayo mga bayot, uy man sa tanang uy mga bayot, pero hinlugwa gid tawo nang ako ang padudlanan mga bayot, hiningon jud ko sa akong kagalig dili ko kumusakay mga bayot kay nalipong ko mo nagikaingon mga bayot og maski pagpasakyan kog kabaw kanding kabayo diri mga bayot og 5 ka oras way naog mga bayot kiri ra gyud kayo bisag way bunamin dirang imnon mga bayot no, pero inaaning sakyan na mga bayot dili lang gani ko kaabtag 30 minutos mga bayot, hiningon nagi ko sa akong kapika sa ilong nga ing na ipaundang mga bayot kay magsukaw niya ko way dagat diri mga bayot, pero wa gyud tawo di gyud madala sa akong padudlanan mga bayot, gidagat ang yung silingan mo nang hiningon ko ni Karina mga bayot og mag-uusap pay layog di nagyud kumusa kay bahalag manghila ka din ha, pero kay ako na lang pud siya mga bayot nga gipasagdaan mga bayot gumikan kay nalipay-lipay man pud siya. Kani nga kung gipakita ninyo mga bayot, nakasulay na nga ako ang kagupa na mga bayot no, ang ako ang kapika sa ilong mga bayot og iya ang igsuon mga bayot, iyang kaluha mga bayot, pero suway pag duha-duha man to musag dili mga bayot duha ra ka minuto mga bayot gipaundang mga bayot gumikan kay gikabuhi guro sila. Tanang mga nasakyan ni Karina kaniadto mga bayot, kanunay naman gyud ming anhi-anhi diri mga bayot, karon gisakyan na pud niya. Inaning idara ni Karina mga bayot og edad nako kaniadto mga bayot, wa gyud ako na experience si Karina, dako jud kay kalahian mga bayot, wa man gani ko sa katiting ni Karina karon mga bayot no, gumikan kay lahi ang ako ang lifestyle kaniadto sa kabukiran og lahi pod ang lifestyle ni Karina dinhi sa laing planeta ba sa kabugnawang nangadapit. Sa di pa nako i-compare ang ako ang lifestyle kaniadto og lifestyle ni Karina karon diri mga bayot, hindundami dinhi sa coffee shop mga kalan-anan ba mga bayot, daghan islang mga kalan-anan diri mga bayot, bisag asa ka adto mga bayot, basta mga park gani mga bayot, nagyo pabugnaw o painit ba. Pero kaning restaurant o kaning mga coffee shop o kaning mga shop din mga bayot, mag-operate rin sila during summer, autumn o spring. Pero sa winter ani mga bayot, hipos pa kainis tanang hipos mga bayot kay why manganhi diri mga bayot, gumikan kay mangurog ka din hining manhi kay walay hiter diri sa gawas kay perti gyud taong bugnawa. Gigutom-gutom man yung silingan mga bayot og sunod-sunod sa amo ang binhi mga bayot. Amo nang hinsuggest ko sa akong kapika sa ilong nga mukaon-kaon ta kay malipong ko dinhi na mayati nalalahi na rabad ko kay karon mga bayot kumpara kaniadto mga bayot. Kaniadto mga bayot sa ako ang edad pa tong disi pa ko mga bayot atong wa pa gyud koy baktin bitaw mga bayot, maskin pa og usa ka adlaw kung way kaon-kaon mga bayot okay ra gyud kayo. Pero karon mga bayot ang yung silingan mga bayot malipong na gyud. Inani ka gentleman nga ako ang kapika sa ilong mga bayot, giuna gyud niya ang kapika sa kinabuhi tsareng mo ni iti mailhan og pinay ang inahan kay og naman gani ka bablaghan nga istorya iyang amahan aw sinya sa kilay og simon magsabot na ang inahan.
Pasakyan po nuntan niya yung papa og apil mga bayot niya. Hiningon man ni operator rin mga bayot nga dili pwede pang dagko pang bata ra gyud ba. Munang si Karina lang po yung sakay mga bayot. Kanya to yung sakay na ni siya mga bayot. Pero karon mga bayot feel na ko murag wani si mood karon mga bayot no kay murag not feeling well pa gyud mga bayot pero gigawas na namo mga bayot oy. Aron kaning iyang upo sip-on mga bayot manglupat. Gingnan na nako nadaan og mahadlok man gani ka o di ka ganahan ing nalag stop. Awak abtigi sa kaminoto ko hinsyagit dayon. Og buto na hunahon mga bayot sayang gyud. Kay tanan nga machine nga imong gisakyan din ha mga bayot, swipe nimo din ha sa card nga imo ang gibutangan og kwarta no. Og wa pa gani na human ang oras mga bayot nya minundang nakadanha, di na nimo na makuha ng imong kwarta gumikan kay card may gigamit mga bayot. Sa usa ka swipean, usa ka sakyanan mga bayot depende. Ang katong una mga bayot murag lupad-lupad ang sakyanan mga bayot ang katinad pud sa tuwa mga bayot og 50 pesos. Murag katulurang tuyok mga bayot humana dayon. Minanhin na pud ay mi diri mga bayot sa truck mga bayot nga gisakyan ni Karina mga bayot na siya kauban mga bayot og kabalugin sana. Unya ganahan man mo dulo ang akong kapika sa ilong mga bayot kay magpabata-bata pud mi siya mga bayot ba. Hindula siya ani mga itdi man siguro ni mga bayo lang ka. Oy, akong nahibaw ang dula kaniadto mga bayot siya atong gitawag dagpanay og dili patintiro. Basta padulong winter mga bayot ang dahon diri sa ilang mga kahoy mga bayot murag panghipa mga bayot no gumikan kay maghilo-hilo na mga bayot mga tagak na mga bayot hantod maingon na siya gitipos mga bayot nga punuan na lang ng magbarogdra mga bayot og kanang iyang mga sanga-sanga kanang mga dahog mga tagak na napay adlaw pagikan na mo pagpauli na mo mga bayot kilom-kilom na gyud. Alas 8 na ni sa gabi mga bayot nagbaklay ra dami padulong dito sa park mga bayot pagpauli po na mo gabaklay ra mi so diri ra tama na akong wara-wara daghang salamat.